Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon sa sumpay ni ginapustang sugilanon, idol ko si Tatay. Yehey! Welcome anak, Inday Atida. Timaan sa kalipay nag-tiktok sila si Chuna ug Apple. Unsa? Okay, good. Pagpag. Nahuman na sila TikTok. Nay, Chona. Athena, anak. Nganong, ingon anang ako nakita ninyo ni ng Apple. Ide Athena, hilom. Wa ko mangutana nimo. Athena, ako'y naghangyo nila nga musayaw sila TikTok kay miabot ka. Wa ko'y labot, anak tay. Surok lang akong dugo. Nganong niya ang babay nga kabit ni Tatay Alan. Oh, Athena. Nasuroy kini siya dali, Inday. Akong bisita. Mao ba? Mao nga hangyo nako. Ayaw lang siya hilabti. Kamong duha ang nanayaw, nay? Murag komedya, no? Athena. Nanayaw ka mong duha ni ng Apple? Amiga gyud ay mo. Yes, Inday. Ug, ko Inday, nangayo man ko sorry ni mama ni mo. Wa ko mangutana ng Apple. Igo na ka na. Amay, ang pagkaon, andama ang labing lamian nga pagkaon kay mangaon me. Sige na, pagdali. Ay, usa? Wala ko sila makita. Manood sila. O may nabati kong tukar. Kanindot sa kinabuhi sa kong anak. May kotse na. Okay na lang ko. Okay na lang kung ila kong gibiyaan. Ang importante, nindot ang ilang kinabuhi. Di, madyo ko magkahatag ng butanga. Anang sakinan. Padayon sa inyong kalipay, Dayotina, Chuna. O, ang makikuba na lang nako sa akong kaibsubanan, kinilang botelya subino. Kauban ako ang nagdaog pana. Ay, andam ng pagkaon. Tanak mo. Anak, Athena, Chuna, Apple. Tay, sorry. Dali ko makauban siyang pagpangaon. May nag-text na ako. Padalion ko. Oh, Athena. Sabtalan ko, tay. Dili mahimo nga makig-uban ko sa traidor nga babay nga kabit sa kong amahan. Sorry ng Apple. Sakit sa dughan nga nung ikaw pa ang nalambigit sa kong Tatay Alan. Diha na mo. Athena, gamita ang bago ni mo kotse. Ayaw na, tay. Magmotor ako. Oh. Dako kayo ang kasilang ni Athena kanimo. Ikaw di ay ang kauban ni Alan. Ikaw di ay ang nahimong kabit ni Alan. Buong, Buang ano. Nagka-blood compact iming Alan. Si Dayatina, siya may gawas, undi sakay sa motor. Tuwa na siya. Nakalarga na. Si Chuna. Uwa na ko makita. Ipadali
Dili ko. Ngano ka. Pero, wa sa kuna-una. Ang pangutan ng ano nag-uban sila na ni Jonah o Apple. Unya, nanayaw pa. Buot kong ipasabot. Ngawa na masuko si nanay kang Apple. Nakauban sa pagpudhi ni Tatay Alan. Karon nga wa na si Athena, unsa man nasuko mo na ako? Kamong duha Apple, Tuna, Bong, pagsulti. Ikaw, Tuna. Suko ka? Ha? Nga katilaw mo sa kusanta ko? Patid og tamparos? Bong, Oh. Kung nasuko mo na ko, aron mapahungaw ang inyong kasuko nga rinako ni Anya. Oh, kasi mo dawat ninyo. Dawata kini ako pistola. Bong, Ikaw, Tuna. Dawata ang pistola. Ug pusila ko. Bong, Sige na, dawata. Ug pusila ko. dili ko na mahimo, Bong. Oh, are you sure? Yes, Bong. Siguro ka? Sigurado ko, Bong. Oh, ikaw, Apple. Nag-utong-utong ka na ba gani, ha? Tungod sa kasakit. Oh, dawat ang pistola ug pusila ko. dili ko nababuhat, Bong. Ngano? Maikog ka? Dili ko mahimo. Dili gyud. Good. Very good. Ug tungod ni ana, doon na kamoy additional nga bonus. Gikan ako. Bong, Pahimangno lang. Ayaw gyud mo og pagkasayop. Kay di gyud ko managana sa paghipos ninyo. Inaunsa man ni Sir Bong? Grabe! Dili naman masabot ang kinaiya. Masuko niya mahulata. Pero, iyang hatagan ng kwarta. Ay nadaot na magkatingaling utok sa kong amo siyang pagkabangag. Ay sorry ang tawon. Ay dili na mausap ang paglitok na ako sa maong pulong. Agay ka magbantay. Tulad kay dire sa tunganay. Doon ay nagduwa. Karniro. Pero lobo. Yes, sir. Amay, asa na si Humba, ha? Ay, si Humba? Tuam to sa bagong kotse, sir. Naghagok man ka to? Hagtod karon? Ay, yes, sir. Murag sa akong tanaw. Hubog man tingali to. Oh, unsa? Humba, akabuang nanimaho manibinop. Agay! Yung pagkidap! Hubog ka. Sir! Hubog ka. Sorry, sir. Inom ko ba? Kipainom ko natin na kita ko. Unsa? Nahubog ka? Hubog ko, sir. Ngaon mi ka ng kuhan ba? Sa itong kaon eh. Murag kuhan di kayo ito. Kuwas baboy, sa baka ba? Ngaon mi. Unya, gipalitan kong dati na og ilim noon inom sa ko kay nadagkan kitambok sa baka. Perti suyom na ito mo, hubog. Humba, Sir. di ba gididan mantika? Nga. Nga di gid mo inom. Kay magpataka lang kag pangihi. O magpatakag yaw-yaw. Sorry, sir. Buwang kahihip na ko. Sorry, sir. Masilog na kasaha ka na ko. Malintikan ka na ko, Humba. Malintikan ka na ko. Buwang nahubog man ko. Sa may akong gibuhat, ha? Murag, hinumdum ako. Nga murag, nagkapanguyab kong dati na. murag, oh, hindi mo
Bangas ka. Sit. Ay, ahag na ni. Murag nakasulti kong dayatin na nga si Sir Bong. Mo'y dako sa... Nakasulti ko. Ay, ahag na ni. Mo'y dako sa... Oh my God, ahag na lang. Asam to dayatin na makisulti ko niya. Ay, nakalakaw naman si Inday Athena, oy. Nga nangita ka man niyahong ba? Ay, may importante lang kong tuyo niya. Siya, tuluwi ko. Ay, nakalakaw na lagi kagahi bag ulo. Nagsakay ganito motor, di ba ya? Ibang kong na. Ay, naunsa malagi di ay ka? May sa kang ka Athena? Ha? Ay, unsa man di imong sa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!